So dagan yung kwarta sa tunood lang ha. Para sa mga nasabi dyan, di ako nagmamayabang. Malaki talaga ang kita ng vlogger. Kaya nga yung iba, ana na kayo. Ana na kayo tinanawon sa kagalingon kay mo million or mo half million. Nakikita pa dungog, friends. Hello! Lagot ko ninyo ha. Gikan pa ka sa langaw sa una, nakatungtong kag pagkay mong kanang ulos kabaw. Naadyo mangingon So naadyo din mangingon anak nga content. Na sila. Kinsa man ni sila, friends? Oo. Ihong na sa ba? Sito sa Mayong bunggag. This is your proud bisnak boy, Chito Samuntina. Gabalik ang programa sa mga Bisaya, chit-chat ato ni dinhi sa Misamis Oriental aron masaksihan ang pagnaog sa usa ka diwata sa Daplin sa Suba. Nagabalik sa chit-chat ato ni isa ni sa mga celebrities nga ang iyahang kasikat wa gyud ni saka sa utok. Simple gihapon kaayo, down to earth gihapon kaayo, grabe ka humble. Mao na nga tanang grasya nga awa sa Ginoo gikan sa langit iyahan gitawong gisalo karon pati na ang mga baby boys diri sa Misamis. Wala na ilain pa nagabalik sa programa og first time nako karon sa iyahang farmhouse dinhi sa Hasan. Si Brian Roy Tagaraw, also known as Brain Damage Brains. Welcome back sa... Lakaw na ko ba yaga-yaga? Ayaw na gano'n. Uy, nabiyak ko. Ayaw pag yun. Attitude ka? Hindi tayo nga nga mga kuan. Dapat ka ng... Ay, sorry. Lang, level lang na. Sorry, Jugay. Dapat days kuan day tarongon day, no? Sige na, pasa na da. Sorry, Jugay. Sorry, Jugay, Brent. Bitaw, friends, congratulations sa mo. Thank you, kayo. Grabe naman siya niya. Uy, naulaw akong bracelet, eh. Oh! Yaya, coffee. Bitaw, friends. Di pa ba bayad? Utang na tanan. Dili din nagikan sa Japan di ay. Ang uban, pero ang uban, inutang. Pinalit na niyo. Inutang lagi. Gipalit siya, pero wa pa bayad tanan. Mo ba? Seryoso? Oo. Di ba mo itong ingon mo nga, kaniya, mo na niingon po nga, isa ni siya sa mga tinuod na wajay ka atik-atik ng tawana, walay pretensions. Pati ba naman ang iyahang mga alahas, iyahan ang ipost sa Facebook niya, mingon siya nga, ay, natubos na. Natubos ka, bulo ka natubos ni, katong sahod nato sa ngarang sahod, 25. Ay, bulo na. Okay, sahod na ko. Okay. So, nalukat na ni mo siya. Oo, sa balukag, iprintan ako siya, pero wala pa na siya fully paid. Pero okay naman kaya, nag-akitangan pa daan eh. Kanang, okay naman. Okay na siya, nga medyo ma-delay ang bayad. Pero sana ako, kintahay, maulo ko masulti, nga nag-print ako. Siya, di kasi wow. Para makita po nila nga, kanang, abi nila kanang naakortahan kay ko. Kasi sige man lang sila pangutang sa ako, nakabalogin sila nga, darako ka nagsulis Brenda. Wa mo kabalo, nagka-printa pag mga gamit, kay wala na mo kwarta. So tao lang yung dili ka abat. Naong siya abat, pero, kung sa man interview, di ako insulto. Ayaw ka na, friend. Sakit pasad man. Kaya mapansin ninyo, kung nakakita mo sa mga unang chit-chat ni Brenda, Tagalog to siya sa unan, okay? Para makater daw kintay. Kaya naman to, issue to sa mga PBB sa una. Oo, about PBB, man good siya. Pero wala na ako nang mabaliki, ha? Ha? Wala tayo ibalik. I mean, kato nga, interview mang God, after ko naglabas, gikan sa Purbash, tapos ibalik ko grand finals. Tama gani, no? Tama day, no? So, kung kasi naitabuon na, nagulat ko sa imo, pero inga na, maganda ang uban. Di tanan imong alangan maulaw na mag-Brensky dili na gud basta-basta sa Brain Damage. Gumen humana. Something. Grabe ka kapayason. After beato ni sagunso na po di mga projects, di ba mo po beato nga time nga abi gud sa mga tao nga di na ka mo balik sa showbiz. No, pagawas nimo sa PBB House nga sa to nga edition? PBB season 10 siya, tapos kami celebrity edition, may adult edition at may teen edition. Okay. So pagawas nimo ato sa gunso ng mga projects po nimo. Wala, pag-human po na ako dito, 5 to 10 days na po ko dito sa Manila. Balik na. Oo. Katong nag-chit-chat una, friends, na ako'y nakaila. Di pa mo ba to si Gio? Hello, virgin. Si Gio. Karon, stop. Karon, kamo gyapon. Yes. So, kani inyong pagkauyab ni Gio, maski ikaw mo prangka magyud ka nga unsa to nga bahala lang unsa to pangwartahan magpaloko na lang galita dito sa Gwapo. Sa Gwapo.
Kaysa naman magpaloko ka, Pangit pa. Di ka na ko deserve. mo, So, pero kaning kay Gio, tinud-anay gini inyo ang paghinigog, my friends. Aw, mabutang siguro tinud-anay or binuang. Bahala na. Wa ko Bahala kabalo na. sa tinuod. Wa ko kabalo sa tinuod nga gugma. Ah. Basta ako natin nahigugma ko. Kung nahigugma siya na, maayo. Kung dili na, basta ka nahigugma ko. So, sa man mo gastos pug ka siya? Mao galing nga nagka-prinda-prinda ko. Kaya naglibog ko Di sa ba ginigaluhan man to nimo sa iPhone? Yeah. Oh, yo, janoy. Naman. Usa nga iPhone? 13 Pro Max. Seryoso, dili to sponsor. Dili. Sponsored man to? Every month pang good na ami ka-receive from Brengio supporters. Na mong supporters ka-receive okay, na mo mga okay. 20,000, 30,000 monthly. So, naji brand Gio. Nagi Brengio. Ah. Munang naglisod mig buwag. Pero, ikaw, vocal ka siya nga. I love you. Kasi tawag mo, Gio? Depende. Saan si tawag niyo? Kanang love ang tinawagan. Love. Love, asawa Okay, ko, okay. ganun. Pero si Gio, ano gid siya? Proud gid siya nga ikaw yung uyab. Sus, singali mo mauyab, di ka ma-proud. O, gani no. Buwang, nagulat namang galing kong panguyaban ko ni mo. Dugay mo, kunin mo gisugot. Nauna ni Gio. Yan, Brengio. Pero kaniha, last na mong kita, si Brenda, gwapa na may daan. Pero karon Buyag. mas ni so. Kumusta ang ilong na to, friends? Kuan na ka. Problema galing ko kay Asa man ni magipa, kuan, gipabuhat imong ilong. Unsa man ni siya katong lang injection? cut diri, nagpa-cut ko diri. Tapos kuan gid nagpadugang siya. ko diri. Gwapa giga, gwapa kag samot. Ayun na nagagisguti mga anak kay dili na Dili, nasa kailangan, iman. good. Gamay nga butang. Kailangan lang mga good My friends. God. Basig wala kasultihan na ba? Nabadaghan ba? Mo galing nga dili ko sanay. Yawa ka. Dagho na ikaw saban, aside of course sa physical, aside sa mga alahas nga nagkabaga. Mga alahas nga nagkabaga. Finally, kay katong first na tong chit-chat, ga-construct pa lang tong imuhang balay, inspired by bahay ni Kuya. Yeah. Nahuman na gid siya, friends. Yes. And then, naana po kay kani, naana kay farm, nga grabe kanindot, daplin sa sapa. Kining imuhang farmhouse, friends, more than 500,000 ang imong gibisto. More than 500,000 na gid ang nagastosan ni. So kani siya two-story nga farmhouse. Pila ka ba kwartos taas, friends? Isa ra. Full ano gid ni siya, katulgan sa taas. Nya diri sa baba napaka isa ka kwarto. Tulga dinhi. Dili to siya joke ha, tinuod do. Pero dili ako nasa taas Ha? mo matulog. So kung wala si Gio, dire mamalbal ka dire. Depende kung kuan. Mata atong istoryahan gini ni ana ko nga so dali ra ka makadagit friends kisikat man ka. Oh, sa to? Lisod man gud pugngan po. Ah! Wala mo dool, di ba? So dili ka ka-refuse. Moingog dili na sa unta man nga So ang gwapo. mga lalaki gyud ang manool si mga friends. Oo. So, Dili ka sila si Gio ani. basta di lang siya kabalo. Ay, ay bakas ka gwapa. So di mo siya kasabot kay Bisaya man sa Oo, no. ano So, lang okay lang. i-translate? Okay lang. So sa isa ka adlaw makapila man sa gagawaan friends. Duha o tulo kung di mamalhan. Isa po sa ganahan kay nako, kay kani si Brenda katong award nga ko ang madawat karong Mayo. Mas nauna ni siya. So ito ko ni siya. Idol kinako ni. Gusto ginako puhon nga mapareha gid kay Brenda Midge. Oh? Magulat kayo makaingana na itsura niya. Duster Grabe rin ko. Di ba? Pero bitaw, friends, sa timong gidawat nga kuan nga award? Most inspiring content creator and artist of the year. Diba? No. Most inspiring. Most inspiring pero mo ka. Most inspiring na siya. Ikaw sa mo ha. Asia's Best Bisaya Talk Show. Wow! I'm very proud na na-interview ako ng Asia's Best Isa pa, eh. Bisaya Talk Show. Thank you, Luminaire Pacific Award. Bitaw, salamat sa Asia Pacific Luminaire Awards. Nakadawat si Brenda ato, si Tony Gonzaga pod, no, nakadawat. So, nisunod din yung uncle. So, ingon ana, ka-idol sa inyong uncle si Brenda Midge. Pero malahita, friends. Isa sa ganahan po nako sa iya is, ginatabangan niya ang mga tao nga nasiyang palibot, iyang mga amigo. Nganong ingon ana ang imuhang mentalidad, friends? Siguro bata pa lang ko ingana ko mag leader na yun ko sa una pa lang. So, ako nga pagkatao, dili ko mahilig matulog kay dili ko gusto nga kanang nakoy mga na-miss nga mga bagay-bagay, mga happenings. O gusto ko kung unsay akong na-experience, mo po na-experience sa lain. Ingitero ko marag dili ko kuan nga tao nga introvert nga ako ra isa. Gusto ko unsay nahitabo dito mo ko. So nadala na ko siya kay mahilig jud ko mag-share og kanang experience nga halimbawa magto ko sa lugar na to, gusto ko na ko'y kauban, di ko gusto nga mag-share sa experience na akong ako ra nakakaunog nga ni nakaagtog ani. So nadala na ko siya hantod nga nangarap nga
na ako mga amigo lugar. Pag abot sa Manila, gusto ko nga na ako'y kauban po nga isa ra ta ka balay, nya dito tatanan laylay tag trabaho, ganyan. So ako ganda ngayon po nga sana mag-ayana. So naitabo siya nung pandemic. Dito na Parang ako na nagpakaon sa ila, dito nagsuon kauban ako sila, hangtod gag-vlog man ko at that time. Nag-vlog na pud sila tapos hindi mahal lang mi sa tao. Earning na sila. Oo. Kay ako di isad ko gusto nga kanang ako rin kakita, gapakinabangan na ako sila, kasweldohan ako sila pero gusto ko nagud sila sarili nga income. No? Kaya di ko gusto nga ako rin na kinabang sa akong mga No. tabot. Siyempre, aside sa iyong mga friends, ang pinakalami kayo nga makita gin sa post po nimo kay you're building houses for your family. Nagpatukod ka sa imong igsuon, tama? Di ba? Na sa imong igsuon, even imong mga igagaw, ginaapilan nimo og tukod, friends. Nganong apil gyud sila sa imong, even ang imong mga paryente? Dili na ako ma-feel nga akong kwarta siya o dili ako ma-feel nga ako ra gid siya. Murag feeling na ako, murag gimor ako ning instrument sa Ginoo nga kung unsay na ako hatag na ko sa lain. Kay Malipay ka nga. oo, kalipay na ako nga makita magpasalamat sila and then No? before ako mga igsuon o before ako ako mga igagaw nga first cousins. Nagpahimo sila og balay tas kulang sila sa funds lagi. Ako na nag-supply ana tapos umpisahan sa isa ka igagaw tapos pangalawang igagaw, pangatlo igagaw sa akong ganun. Wow. Tapos nag-decide ko nga ako na pod akong balay na pod ipahimo. Tapos pag after na ako sa akong balay, akong ate pod na pod siya balay, gipa-renovate na lang pod na ako kay luoy pod siya nga gamay kay balay niya ako, daghan niyang pamilya baya. Tapos akong isa ka pod kay igsuon nga lalaki, wala pod siya magminyo na pod siya, tapos wala pod siya balay, gipahimo na lang pod na ako. Ambot na wala ko kabulon sa ni nga batasan kung di masad ko buutan nga maging hatagon. Parang feeling ko kanang mahilig lang talaga ako mag-share lagi kay akong mga amigo gali akong sharean. Amot Sa ko sa gahatag lang gyud ko, gahatag gyud ko kung sa akong kinahanglan. Na marag kalipay nimo gyud. Oo. Ganahan ka mo hatag. Feeling na ako kay kanang sobra siguro ang naa sa kuha. Munang dili na nako kuan nga kanang ako ara ihatag na lang pud na ako sa lain. And Kay dili mas man mukuan man pod god, the more pug ka mo hatag, the more pod ang ginabalik nga grasya. mo pud na siguro akong thinking siguro mindset na ako nga dili ko kauntan sa grasya kay ngano akong ihatag mas Tinuod. dubli man ang mobalik. Tinood yun. Mm-mm. Mo na, proven and tested na, friends. Mm. Muna nga dapat manghatag gyud ka, asa man ang pwede nimo mahatag ani nga part ha? Kita mamili sa ako. Basta makita ko Kunya, ulo niya ha. makuhaan ko. Bitaw friends, more blessings sa imo ha kay gahatag man ka, ga-share man ka sa mga grasya. Pero ang pangutana gyud daw sa uban, pila gyud daw ang imo ginadawat sa social media friends nga sweldo? Imo sa rin. Ha? Ay, ikaw may guess ani. Nagatugog naman sila sa PBB. Dila ay, usabo nato. Pila ilan ang sa PBB? Kanang karon gyud daw. Kanang karon gyud daw nimo nga ginadawat. Dili siya Dili siya stable. dili siya. Unstable. Oh, pero tama ba? Dili siya Dili siya consistent. pareho, consistent Oo. nga. Karong buwana is Yes, 100,000. Next month, 100,000. Pwedeng tumaas, pwede po grabe ang Mababa. bagsak. Pero ga-range siya sa 6 digit. 6 digits gyud. Or, 7 digits usahay. Grabe. usahay mo 7. Grabe jud ay kayo mga kwarta brands no. Muna nga gahatag gyud siya grasya. Muna nga, bisag moingon, pero sa ako ha, bisan pag moingon ko, million ko sa isa ka bulan, abot yung point nga, ang mabilin sa akong ATM, 10,000 na lang, munay ka isa mo, abot og 2,000 na lang, napakoy utang, nakasanla patalan kay ngano. Wala di kwarta nga mo abot kay puro gid come and go. Tanan nga mo sahod na ako karon ani kasaba bas pinirito. Tanan nga si mama. Tanan nga sweldo nga abot sa kuha, nakagahin na siya. So dagan yung kwarta sa tinuod lang ha. Para sa mga nasabi diyan, di ako nagmamayabang. Malaki talaga ang kita ng vlogger. Kaya nga yung iba, ana na kayo. Ana na kay tinanawon sa kagalingon kay mo million or mo half million. Nakikita pa dungog friends. Na! Hello. Lagot ko ninyo ha. Kani friends, unsa nang marag tinud-anay man to. Unsa man ni friends? Sakitan mangod ko. Nadaingon ana nga content creator nga. Na taas uban na content creator nga ingana nga masakitan pug ko kay pareho okay ra kung pare atong biking nga. Biking. Kabalo ka nga magkinapaya sa kay dato naman sa daan. Before siya ni sikat, dato naman siya usa pa. Fame raman yung kinahanglan kung tutuusin kay naa naman siya money. Pero kanang gikan pa ka sa langaw sa una nakatungtong kag pagkaymong sa kanang Ni ulos sikat. kabaw. Di na din ka magpa murag ana ita. So naadji mangingon. So naadji day mangingon ana nga content creator. Na sila. Kinsa man ni sila friends? Aw. Ihong lang sa ko. Cheetos. Ano
na ako magsulti. Dagan magana sila. So naagi dahil, no? Na, Naagi oy, dahil ka na syempre. nakalitan. Naa kung sa akong pananaog, napo kay mga nadunggan. Pero ikaw, unsa may matambag nimo sa mga ingon ani nga klase nga tao kay isa gyud sa ganahan kinako nimo Brens kay grabe gyud nimo ka-humble. Hantod garon nga kung boto naon-naon ganiya sa tinud-anay walay ko nangatik maulaw man gyud ko nga dili na gud ka basta-basta Brens. Ganang ang imuha man god kay dili man ingon nga brag sikat lang ka sa social media kanang naka-establish na magiging pangalan pero maugi hapon ang imuhang batasan. So, unsa may imuhang matambag aning mga uban nga mga content creators or vloggers nga taas na kay murag celebrity na magiging Mo na ko'y tawag ana. Unsa man? Ang tawag ana sa ila, nakalitan. Nabigla sa mga pangyayari nga giboom, gisikat pak ana na dayon. Ako manggod since 2010 pa lang nag-extra na ako sa mga sa salida nga mga kamot ray nakit-an, El Nino ray nakit-an. Hantod nga 2012 nagkaroon kog break, nagkaroon kog movie nga kanang apil-apil na ako sa mga linya-linya. So little by little talaga nag-step gid ko. Hangtod 2013 nag-Japan ko ay nag-komedyante nako. Right, 2014 nag-Japan ko, 2015 nisikat ko sa Japan. Munang nag-boom ko sa social media dahil tungod sa Japan. Pag uli din sa Manila, murag na instant celebrity pug ko sa as a content creator or vlogger. Wala ko kabalo sa vlog basta kay sikat ko sa Facebook ana sa una. Sikat jud ko dagan ba picture sa ako na. Anto ganay mong 2015, 16, 17 dagan mga offer na-nominate ko na Best Supporting Actor na sa Sinag Maynila kay nana ko yung mga movie. Tapos 2018 i-appeal ko Showtime, nag-boom ko dito. 2019 sunod-sunod tapos PBB ko 2022. So wala gid ko gisikat or nagkaroon og pangalan nga in just 1 year, 2 months ana nga kalit lang. Brain damage ana dayon. Munang wala ko nakalitan nga gi-boom ko nga dako akong ulo nga sikat ko ay kunyog ana-ana bawal man magpa-picture, bawal ko magbati mga politician, bawal ko mag-ana-ana kay kuan ko nadingon na ni na magay mga bayad-bayad na may uban mga kuan go vlogger nagingon ana di ay nga content creator. Hindi, para standard man yan sa Manila, bawal mag-ano-ano kasi pag magbabati ka ng mga politician, para nag-endorse ka, pabayad man ka. Nakuha mo ko pakialam kasi pare pa na magpag-greet sa ako or si mayor, si kapitan. Kaya ako, di mo ko mangayog kwarta. Naligya pa bayad og video greet? Naagi din mga bayad. Kaya ako yung operan pag ko sa una, na may mga bayad. Nay, nagana sa ko, wala na ko gidawat. Kay murag ganung magpabayad mo kog video greet in taon uy. Exactly. Ano ba naman yung 10 seconds, 5 seconds, or 20 seconds ka? Hey, hello, kalipay man na kay fans man na. Exactly. Din malay mo di ba kuhaon na ning ka kay gibatin mo siya. Di ba? Oo. Una nga ako wala jud ko nakalitan sa akong kung asa ko karon. Wa mo ko giingon nga pagtan-aw niyo PBB ko kaagad brain damage niya muna nito taas ng pangalan. Unya di na ko pwede mo baba kay brain damage sabi ako. Wala man kay ngano nag-start man ko kung asa ko sa una nga gamay pagid ko ana-ana extra pa ko nga artista ngono kuan. So wala jud ko sukad nakalitan nga ingana. Ang uban manggod gali mga artista, may mga artista ay mga artista kanang mga blogger o kanang dili pa kayo sikat jud nga. Wala pa kayo nakatungtong, wala pa gali kuan award gali nga Luminaire Award. Nga mas magay magtago-tago, magay maganana, magay magkalokalo, pero sikat lagi. Sama pa ni rito. Ana para kuan ako di gyud taganon akong mas balik pandemic oy para makitaan gyud nila nga brain damage kay matest mo gud nimo nga relevant pa ka or existing pa ka na magpa-picture bisan pag sakit akong sinda sakit akong ngipon na magpa-picture smile ikapila po na ko ni ginasulti no sa ato ang programa nga kung ikaw content creator ni sikat ka wala ka din ha kung wala imo mga supporters exactly ayaw pag pinamati kay ngano kaya mo ka nang vlog ka kay ngano gusto ka mo sikat. Karon nagisikat ka. Nakay kwarta. Para sa ako akong advice gid sa mga new vloggers or new content creators, please lang kung mag-vlog mo, ayaw na una nga because of money. Mag-vlog ka because muna imong para sa imo nag-vlog ka kay you like interviewing people, passion nimo nga kanang getting to know each other the person nga nganong successful siya. Ako pod wa jud ko nag-vlog tungod sa kwarta kay gusto ra jud ko mo sikat. Gusto jud ko mag-artista, gusto ko magsikat, gusto ko kay ganin na sikat kasi ganun sa bisag kaon ra sag tae, di ba? Sikat man siya. Bisan pag ipang-bash, ipang-away nang kuan siya. Bisan pag manghawid kog lalaki, ingon ganila kay positive or negative still publicity. So gibuhat kinako tanan nga musikat ko. Pag sikat na ako or pagka ilan ako sa kanang TV ug sa vlog, na di siya kwarta. So dito na ko nga napakinabangan na ako dayon nga nay kwarta siya. So wala ko nag-vlog because of money. Nag-vlog ko because of my passion, my dream nga gusto ko masikat. So dito na din gisugod ang kwarta. So karon gali, correct me if I'm wrong, di ko ganahan anang magsigig video or mag-vlog unya puro rapol. Nagud ko mga friends dire. Sorry gid ako in general gini siya pero kung gusto ka mo sikat, pangutanay mo ko galing ngano mag-vlog ka. Na iban manggod nga para maka-gain sila ka ng mga followers.
magsige sila panghatag niya, i-share nimo, mag-heart ka ani, makadalo, makahatagan kag Gcash or kanang what's in a box challenge, i-share ni kay ana. Ang tao man gud mo na nilang mindset nga mananaw sila sa imo kay naa sila makuha nga Kinay premyo. panghatag. Oo. Mas maayo tong maghimo ka lang video nga bisag unsa ana kung asa ka patok dito ka mahalon sa Yes, tao. Dili kay yes. tungod kay gapanghatag kag kwarta. Kay once wala na kay mahatag, wala joy mananaw ni nimo. Pero ako kaluoy sa Dios 2015 pa ako nagsukad og vlog. No? Anto karon naa ba ang brain damage. As Ang in. uban baya gisikat na matingalan lang ka, wala na baya. Mubalik Paano na nga? lang siguro og ana-ana Paano kay nga? wa na may mahimong content. Right. Mahotdan man gid sila. Right. Kay nga gilebilan magud nila ang ilang kuan sa standard nga mura ni siya, bawal mag-ana-ana, bawal. Ako ang ilabot mo kaon ko bulad ginamos. Mag-vlog ko, mag-live ko. Kamwat me, mananaw mo, ganahan mo sa ako, kung di mo ganahan, lakaw mo. Ana ra. Na mamanggali watermark akong kuan gali. Akong vlog. Na akong video na kamalagay in shop mga dito. Wa man kay na background intro ug outro. Basta kay mag-video ko, mura na ako No. kuan. Ang importante maka-entertain ko. Tinud-anay ra makarelate man gud ang mga tao sa imuha. Pero kani Brent sa ihata mahuman, makita si imong hinaguan nga ginabuhat nimo ni dili lang para sa imong kaugalingon kundi para sa imong pamilya pod. Unsay gusto gid nimo nga isulti sa imong pamilya Brents nga wala pa nimo nasulti sa ila. Ako I'm not vocal jud sa mga ingana. So wala na po ko kay nang isulti sa ila kay na-feel na po nila og nakita na nila. Wala jud ko like isulti kay ako anong isulti bitaw kung anong naa sa kuha para ni sa inyo. Kung unsay nasa ko, sila magagahawid sa akong ATM. Oo, dili ba ginako na siya kuan kay sister-in-law na nako ang gawid sa akong ATM. It's either akong sister-in-law, asawa sa akong igsuon, or akong mama, or ako. Tanan sila mga bayot kabalo ni sa akong ATM tanan. So kung gusto nila mag-withdraw kay ako isugo man ako. Mo galing nga gisugo ko sa bibi, gihatag ra akong ATM sa kuan. Sa tanan kung anong meron ako, wala na ako gi-aim nga ako ara, gi-claim nga ako ara. Sa akong pamilya, kung unsay na ako, mo po din ha. Masagdan na lang nato ang mga tanan nga sa may mga criticism sa mga silingan unsa na diya. Kaya ang ako wala sila nagpakaon sa kuha. Ang ako lang gyud nga kung ano yung nasa kuha, makasiguro mo nga gamot ay laging bago. Kung unsay ako, mo inyo, mura gid ako Seryoso lang yung paminari mo. Basta wala ko ilang isulti basta kung unsay ako, inyo na. So mo to imuhang sa imong pamilya Brents. Karon unsa man ang imuhang message para sa mga social climbers sa imuhang grupo? Alam, kabalo naman sila, permente naman ako na sila kasabon permente. Nga magtiyaga lang jud kung anong ilang nasimulan, kay naa naman ta dare. Kung unsa ako naabot karon, maabot man na ninyo. So, Kay gikan man ko sa wala, parya ra gyapon sa ilaha. good luck sa inyo ha. Yes, thank you. Oga, daghan king salamat sa mga Brents. Padayon lang sa paghatag og lingaw. Wala lang ka kay balo pero daghan kag tawo nga gina-inspire og para isa na ko didto. Pasalamatan na to ang inyong mga sponsors, Bello, for Bello for darkening my skin. Yawa man ka uy. Kay mo na silang tawas para bago ko mag-abot niya. Salamat Thank you, kay sir. Brents. Ilibot namin nimo karon sa imo. Kapoy na ko. Huwag rin kamera, social yung kamera. Sige kamatay. Sige na. Nata dini karon no, mag-house tour na ta sa balay ni Brenda. Brents, grabe gid ang imuhang investment. Muna akong private area. Kana bitang hubog ko niya kinahanglan na kumutuwag. Huwag-huwag. Daw. So katong first Oh, diya, tauna na, Mito. Diri mi nag-chit-chat una ni Brenda, nga Tagalog nga Tapos chit-chat. na-BJ ako. Ay, wala. Buko juice. Buko juice. Tama din, nag-BJ tato. Ito naman. So, katong nga time, hello sa inyo. Hello. Katong nga time, gina-construct pa lang ning iyahang ang bahay ni ate. Ang bahay niya. Ang bahay ni Kuya inspired. Siyempre, Hala, first time mo siya makita. first time ginawa kita sa personal ginino. Sumusulod. Welcome to my mansion. Wow, ano dito diri? Welcome to my yellow house. Hello, ka nice good evening. Pila may gastos sa ni Taran Reds? 5 million. 5N. Grabe ba? Pila man din ni ka rooms di ay. Upat. Upat na ka rooms, no? Chuchay! Hi, Chuchay! Chuchay! Grabe. So, ang nagtanaman ni nga Bermuda, ikaw pa. Pick mo ni? Char, ikaw pa. Sabi ko, tininood. Ikaw pa. Hello, Chuchay. Ayaw, Chuchay. Sabi ko, may minto ko. Ayaw ko kambrasa, Chuch. May minto ko, bugok mo ni gwapo na may bugok. Hala, no? Ano na nato kay Sabo? Dito pala. Ka-remember pag ko ato dito, Brent, sa Dito tapon ta pa na sa bilyaran. Namo te bilyaran sa una. Hello,
Wala pa. Ay, Ikaw lang, Gerard, naana. Hala, grabe. Kajut lang, ang 5M, kanilang wala to'y apil. All in all, murag 10. Hala, grabe. Nagiday ka kwartahan ni mga Brens. Yawa. Grabe, nagiday ka kwarta. Hala, kuyawan na, nagiday Brens. Ay, kung kita ni mo kay kuan mo ka. Wala, kahoy pa na diri. Kanang kahoy mo lang ako nga napalit, di ba? Gina-construct. Tapos kani, isa rin ni, ubos rin ni siya, tapos di pataas na ako. Hala, kuyawan, Brens. Bahay ni, ano giday ang bahay ni Kuya Brens, yung color? Ang color, half siya, tapos, pero na yellow lang din sa kitunga. Pili ta mo sulod, Brens. Pili na ta mo sulod. Hala, kagwapo. Na guys. entrance. Wow! Ano? Gini? Diba? Ano? Hala, no? Wait lang, diri sa baba, Brens, mo imohang dining, kitchen. Hawad ka ayo. Kasi nagkuhan na ni Brens. Among balay sa una, kani siya muna ni ang kwarto. Tapos kwarto ni sa akong mama din nagpapa. Din muna among kitchen kani din sala. Mura ni ang balay square. Kaya wag isa. Kaning mo nito buwan? Siya galing ni siya sa Italy. Italy. Kuyawa, chuduy. This is mahogany. Mahogany. Ang nag-design ani Brens, kinsa man? Ako. Ako ra nag-design, architect, engineer. Ako ra nagipang drawing. Des gusto ko na ana. Tanong ko yung foreman. Hala, no? Nya nagpili ani. Ako pod. Ikaw ra pod, kuyawa, gili mo Brens. Uy. Ang nagpuyo diri karon, kinsa man? Wala. Murag mo na yun imong rest house. Kato imo ang puyanan na noon. Kay akong mama din siya na naman siya iyab 2 months na siya dito sa Manila kay siya kay George. Kani diri unsa man Muna diri? yung kwarto sa akong mama. Pwede ta na matanaw. Ay, social. Kamay man siya. Muna yung kwarto sa una. Mura nang nabilin nga original. Social. Muna yung kwarto sa una. Wala lay kama. Karang foam lang diretso. Nice ka ayo kay ano gid siya no kanang marag na Gipix lang. Na Kaya kung gubaon ni, maximize lisod naman gid siya. kaayo. Tapos kani unsa man nini mo diri? Mo ni Kana siya. Muna akong kwan ni. Figurine na siya pagaliyok. Elepante na siya. Pero di ba ang elepante taas ang ilong eh. Oh. Unya, ala ko yawa, ina siya flat screen TV. Samsung. Samsung na siya. Ang pinang ka inches. 45. Di mo nagandar? Di naman daw guys. So diri sa taas, pila ka kwarto ni diri Brens? Tulo. Ay kajut lang. Take note, magsiga-siga ang iyahang. Yeah, di ba? Tro. Lahi ragid kayo si Brenda, oy. Charot lang yan. Hello, oy. Yawa gid unya naa siya mga ilim nun diri. Nga hurot na. No? Kuyaw na gid mo Brenzoy. Kani unsa man kahoy gini? This is tugas. Tugas ni. Tugas na siya. Gahi pa ni sa imong gugma kanako. Hala, no? Mas ligon Mas pa. gahi pa ni sa ko ni Gio. Oo, depende. Magkuhan mo. Hala, kuyaw. So unsa man ni collections nimo? This is my gallery. Wow! Hala, kuyaw. Iyang kon o. Yan yung Fifth mga... big placer, 100,000. Hala. Ay! Magkakaroon ka na ng ganito! Uy! Hala, kajut lang. Pwede na ko gunitan. Hala, mao din ni siya, Brends. So, mo nitong sa Asia Pacific Luminaire Awards nga nadawat ni Brenda nga Asia's Most Inspiring Content Creator and Actor of the Year. Oh! Pilas! Yoy! Nya si Uncle na pod karong Mayo mo dawat og ingon nani. Kuya. Nadi ni nakabutang ako mga achievements, mga churba-churba, mga Kani prizes. unsa man ni? Muna akong pinaka, ito yung suit na nakuha ko nung naging part ako ng Bigatin. Kasi pag, yan yung pinaglalabanan namin na pag nakuha ka sa part ng Bigatin or Big Ten, Ay nga nani. ikaw makakuha ng suit. Tas yellow siya kasi nag-represent sa celebrity, tas blue sa adults and teen red. Kuya, daghan man jud kag awards friends no? Mga recognition, mga appreciation, churbanes. Daghan man jud kay ka friends, kuya na gid mo friends. Kanitong sa Q&A. Sa Q&A. So tinuod jud nga na crowns gid ay. Kuya. Tapos diri collection sa imong bags. Yeah, sobra, grabe. So sa ni pinalit, wow, Mga hinata. Mga tinuod gini, friends. Kani nga part diri tinuod. Kani mga Mga ating na lang ni. So diri nga part tinuod ni diri. Atag na siya mga bigay, mga tinuod. Daghan siya collections. Pati day kan. Pati naong niya na Diba? siyang bag. Di ka malain ana. Napaiya mga sapatos diri collections ni Brenda ni. Unsa man ni Brends? Mga pinaglumaan. Laban tani diri. Yawan ni. Kani diri Brends, unsa man ni diri? Mga guest room, mga tulugan sa mga bayo. Guest room. Wow. Ay gwapo.
Kani kisay gatulog diri. Mga hinsan mo tulog dire. Mga bayo. Tao na dinhi mitanan. Pagkayo mo sa guest room, wala na dayon. Ay pagkayo mo sa farm, wala na dayon. And then sa master's bedroom ta Benz, diri gid ang imong kwarto, supposedly. Diri gyud kagapuyo. Diya gid ko ma-tanter. So sa master's bedroom, naa siya kaugalingong toilet. So nakita nato diri mga sapatos na benda nga mga Balenciaga, tinuod nga Balenciaga brand. Siyempre hindi. This is my room. Ah, wow. Kuyawa. Uy, unya na kay sarili nimong CR. Hala, gwapo yan toilet dong tanawa. So na sariling toilet. Unya na kay kaugalingon nimong Terrace. terrace. Pero naa day gihapon siya access palibot. Oo. Kani dapat para lang sa wing lang siya para sa halaman. Ang ending nahimo na nung inani noon. Magian siya. Gian para pwede tuyok. Nya diri magtambay-tambay mo si mohang mga Dini sa una tong mga lamesa, tong Right. payong, tas gitanggan na ka kani diri tanan friends, imuha na ni. Property na palit pa di man ni. kanitanan diri nga. Atod karon sa mana marg na wala gihapon ka ingon nga naka-move on niya na nako ingon ani or nagyapon kaya nga moments. Dili wala jo, dili kay siya. Wala, Oh my god. Nung dili na kay inawag ka appreciate kayo kay murag everything parang smooth lang kayo siya nga kanang kuan murag mo nang dili ko pa ka feel nga dato ko kay wa jud ka sa akong kwarta nakoy milyon karon ugma wala na dayon ana Kay imuha da yung invest. rut dayon. Kay mo mag-imuha pangandoy sa una. Tapos na din sa likod dayon kanang yuta napalit na ako, may gipapalian ako sa kanang gagaw. Yawa. Uy! Makita ni mo karon diya agtis lang 28 nagbalhin. Ganiha habang katong samtang padulong midri ni Brenda na hinumduman niya iyang kaagi sa una nga Nagpasano kahoy. Pagpasanog kahoy. Mo'y kinabuhi mo sa una, Brenda, no? Gikan diya sa taas o ganun bundok diya inaog na mo siyang mga kahoy. Mo ba, Brenda? Tas mo na tong after ato, nag-hold upper na kasama nila. Na, Wala pa. Wala pa ka Kidnapper pa ko din. Kidnapper pa. Sa mga 14 years old. Uy! Hala, no? Dali. Tanawag, gwapo kaayo ang how di mo pagka-design, Brenda? Kay bawag yun ka. Siya rin nag-design na ni. Tanawag ko drop ceiling ba nga pag-ana ni mo. Boom! Oo, kana mabagay nga kanang madam na kay bisita. Ana sino? tanan ha? Di pwede lock na kay pangit. Ana. No? Tapos ka na munaog din ka kay nakika-date, Brenda. Kanya mga lalaki pag din mo nang purpose ako lalaki tiktok ito kay. Kung na yung mga tao diya, dito agi sa likod ana, dito dai layat. Na di ay. Double purpose. So ang yuta gini mo, Brent, 3,000 square meters pagpalit ni mo ani. Pero naapay uban nga na kuha pod nimo nga mga ginagmay nga property sa dool. Karon na idol nga medyo nakuha na ako pero Kalabian. din 3,000 na siya. So kani naana pod siya basketballan. No, mo na imong basketballan kay murag unay na jud ka sa mga Boys, sa mga basketballista. magbutang bugog billiard para takog bangag. Unya, syempre diri pod da ayata dito na unsa man po ni Brent, unsa man ni siya unsa man ni payag-payag Kanang man ninyo. payag-payag wala, gibutan lang payag-payag kay kanang para tambayan lang. Tas kanita nan diri sa una. Bago pa na sila nag-clearing kay puro man ni mais sa una katong kita niya. Oh tama, nganang nawala mo to. Ako gipatanan siya kay di pa man ako gamiton. Karon gamiton naman ako but nga ako kubo so gipatanggalan na ako. Then diha din bago pa sila nag-clearing pud sa mga pipino, sitaw, ampalaya. Magtanom lang pud sila otro kay di pa man ako gamiton to dito. Dinhi mga sili, okra. So daan di na ako patamnan kay akong but nga kubo-kubo. Unya, ang landscaping nimo kisa may nagbuhat ani? Ako na tanan ana, nagpahakot lang og bato din. Ako nag-file. Tapos namo gid dagko nga bato dinhi tulo kabog nag-abay. So lain siya dani ba naida ko nga bato mo nga na magiumbok siya ba dako nga diri tulo. So ako nang gibut nga nagbato para charot-charotan. Ako na yung but nga no kanang color nga white para but nga ako kanang mababang paaralan ng hinaguan. Mo nitong sa pagilid sa Hinaguan, Oo. Hinaguan farm nila, Brenda. Makita ninyo daghan kay galigo pero walay entrance, dili ka napabayad. Oo, tsaka isa dili man ako apod. Ako lang yung gi-develop gamay but nagdenduyan para sa mga kauban pero for public din yan talaga. Na dito sa unahan man gud daghan pag pangaligo sa sapa gyapon tas makita nimo dito pinaka sikat din sa lugar sa Misamis Oriental ang Sagpulon Falls po. Dalon minimo dito. Isa sa mga ginakalingawan nimo karon na kay mga alagang hayop. Yes. Kaning mga rabbits o hamster. Rabbit, oh, ito sige na hamster ba guinea pig sa bana. Una Nya, bagong man yung mga panganak. rabbits. Oo. Alam. Ayan no, bagong panganak. Ala, nag-color na siya. Tingnan mo. Unong kabuok. Nadudong. Hala, yun no. Actually, pagdating na ana din, nanganak siya kunom ang isa pero namatay tanan.
Oh, so- Kay murag wala mag mi kabalugod nga boros gibaligya tas giabay sa mga laki di anaan perminti kay uwagan may mga rabbit kuno nakuhaan siya kay dili pa develop ang mga So ganahan gyud ka rabbit or unsa man ni napugos lang ka? na nay kada adlaw din ni magbaligya tulo ka rabbit na napo dito tulo ka rabbit unsa na balikan ding na napoy nagbalig baboy baka unsa Wala man no? Unya na agay. Wow. yeah kanang pabo gikan pa sa Surigao gihatag siya sa isa ka follower tas ni mga pato dagan ka na sila mga itlog na sa ilalom. Wala no, so mangunay na lang kagkaon ay Agto isa ka adlaw ko wala Pinoy. gitson ta din no. Sa isa ka adlaw Ano? gitson nagpato nagpatutin mi nibutngag ka nang sana. kuyawo ni mo Brinsoy. Kung ano jud ay ka diri. Ay napaday mga manok ni mo diri oh. Na mga manok iba-iba nga kakuan siya na manok nga kanang pagdako lutoon pero kanang uban naman pang breed na yung mga Bisaya. Unya na po gay fish pond. Oo. Kanis siya dili fish pan tilapian. Wow. Oh, sound daw. Oh. Ano? Oh. Di ba? Mga piranhan ni sila. Pero perminti siya kalkuan din ni perminti kaya ako mga igaga, ako mga silingan, mga ipod sila, di ba na ako nabaligya. So pag may manguha na maglaya-laya sila diri mamingwi. Ang tubig ani sa From- ulan ra. Or Sa naay kanal. pudlo yun. May kanal. Nay kanal gikan sa ibabaw. Congratulations kay Brenda. Daghang salamat sa imong pag farm tour ug pag house tour sa imuhang balay. Una na mo kita ni Brenda construction pa lang ni ka-construct. Saba pa gani kayo to. Pero karon wala na. Thank you sa pagbisita. 10 million Yawa. ang gastos. Ana siya kadato. Grabe. Maka-proud mga Bernse. Pero 8,000 lang ang ATM karon. No? Pero ito. Candidate na galing Basta ko dako gani mo ang mabiling karon.